Easy BS Baguio, Easy KI Iliga, DYKB Bacolo, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKO Cagayan de Oro, DXKT Davao, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga, DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. DXKD Dipolo Radio Ronda. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna untop alasay sa sayo nga kagabion. Tingo sa kaluwasan. Tingo sa kaluwasan. Usa ka programa sa radyo nga magpahibalo sa mga kamatuoran alang sa kaluwasan. Tingo sa kaluwasan. Usa kini katalagsaon nga programa nga inyong mabati sa alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabi sa matag adlaw sa balo. Dinhi sa RPN DXKD Radyo Ronda Dipolo. Tingo sa kaluwasan. Mga higala o mga kaigsuunan, anian usab ang programa sa kanginan nga sumala na sa akong giingon o sa kinik katalagsaon nga programa. Lahi sa uban nga programa tungod kay usa sa gitandog niini mao ang mahitungod sa ngalan. Ngalan sa labaw makagahom o sa manluluwas. Abril 2 na karon, tuig 2022,
Kumusta kaninyong tanan sa gihapon kini ang inyong higala, Edgar Sumilay. Mao sa gihapon ang mga pakig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna. Sa gihapon atong hisgutan tungod kay importante kayo ang atong hisgutan sulod na sa pila ka higayon may tungod nining bautismo kay aduna pa kitay gusto nga ipaambit nga mga punto may kalabot nining maong topiko. Apan sa dili pa ako unang ipaabot ang ako mga pangumusta sa mga kaigsuunan o sa mga kaigalaan. Una akong pangumustahon ang atong mga kaigsuunan diha sa Dubai, ilabi na ni Jube o Rex Tihas. Hinaot unta nga mayra ang inyong pagbiyahe pohon, no? O usab akong pangumustahon ang uban nga mga misayanik, mga magtutuo sa misayang nga mao si Yeshua, sila ni Igsoong Ramil Daguhoy o uban pa nga mga kaigsuunan diha. Og diha sa Don Jose Aguirre, sila ni Sister Corazon Bindiho uban sa ni Sister Angeline Bindiho og bisan pa sa imong kapika Sister Corazon, si Brad David Bindiho. Kumusta kaninyong tanan? Kung kamo nakapaminaw man nining maong programa karon. O sila ni Sister Lisa Bindiho, kauban siyang kapikas, si Gary. O sa ilang mga anak, sila ni Gary Noel, si Leah Grace, si Kaina. Kumusta kaninyo? O sila ni Sister Gina Abilio, uban sa iyang anak si Iris, si Ira o sa uban pa nimo mga anak sister, kumusta kaninyo? Hinaot nga kamo ana sa kapiskay sa lawas. O ako usab nga pangumustahon ang mga kaigsuunan diha sa Jimenez Misamis Occidental, silang Igsoong Rico Sarin, kauban sa imong kapikas Brad, kumusta kaninyo? O sa mga Jimeno family diha sa Panay Clarin, Misamis Occidental. O dinhi usab sa Dipulog City, sila ni Igsoong Rodion uban sa imong pamilya Brad, Rodion Daguhoy, Elder Ray Saldia uban sa imong pamilya Elder, o si Elder Silvano Rabanal. Kumusta kaninyong duha sa imong kapikas Elder? Hinaot nga kamo nakamonitor nining maong programa. O ang ato day nga higala si Brother akong sangay Edgar Rosiana, kumusta kanimo Brad? Kanunay ba sa gihapon nagasunod ba ka nining maong program? O si Brad Tuting Luntayaw, bansa imong kapikas Brad, kumusta kaninyo? O sa akong igsuon sa unod diha sa Bandera Polanco, so Nestor Sumilay, siyang kapikas ng Miri, sa inyong mga anak Los, Leah, Roxanne o sa imong mga apo, inaot nga sa gihapon nagasunod kamo nini mong programa. Sa mga kahigalaan nato ng mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church, sa mga piniling nasod o sa uban pang mga religious groups. O hinaot nga adunay nakamonitor ninyo ninimong programa o sa katalagsaon nga programa. O sa gyapon atong ipahibalo kaninyo ang YouTube channel, no? Nga ma-view, ma-search ninyo ang Tingog sa Kaluwasan. I-search lang ninyo ang Tingog sa Kaluwasan, RPN Dipulog. O sa atong FB kon Facebook account, i-search lang ninyo ang Edgardo Sumilay. O ang atong cellphone number sa gihapon,
mao ang 0930-689-0074. Sa gyapon mga higala, ako namang gikahisgutan no, sa atong intro, kining baptism tungod kay kini usa ka importante kayo nga doktrina gani aduna gayoy sugo ang atong manluluwas. Now ato na kiningi kahisgutan no nga kita nagasagup nining bautismo unya ang bautismo nga giperform sa mga misayanik sa Congregation of Yahweh diha paghimuon sa tubig. So mao kana ang elemento nga gamiton nga sa diha nga mo perform ang tao nga mohimo og bautismo ngadto sa mutuo og mudawat sa maing balita mahitungod sa atong manluluwas nga si Yeshua Misaya nga namatay tungod sa atong mga sala, unya gilubong og nabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. So ang paagi niini mao ang paggamit og tubig. Sa unahan atong hisgutan kung sa unsang paagi usab diha sa tubig ang bautismo. Now sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 2, bisan sa panahon ni Moises or sa mga Israelita, sila gibautismuhan sa tubig. 1 Corinto kapitulo 10 atong basahon 1 ug 2. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat ug silang tanan gibautismuhan pinaagi ni Moises diha sa panganod ug sa dagat. Dinhi atong makita mga higala kay unsa gud kalalom ang dagat. Dagat nasayad kita nga naay tubig. Busa gisgutan sa maong bayan sa kasulatan nga kadtong milatas sila ang mga Israelitas, nitabok sila sa dagat kadtong giluto sila sa mga Ehiptohanon, gibautismuhan di ay kadto sila sa dagat. Og unya mga higala, dinhi sa Juan 3:23 ato usab nga pagabasahon. Juan 3:23 ato lang tanahon og makita bagyan ni bisag walay antipara. Juan 3:23 og si Juan usab nagpangbautismo didto sa inon duol sa salim kay didto daghan man ang mga tubig og ang mga tao nangadto og gibautismuhan sila. Atong makita mga higala, although nga ang baptism of John the Baptist alang lang kadto sa paghinulsol, apan bisan pa ni ana gagamit gihapon og tubig. So sa panahon ni Moises, tungod kay matud pa ni Apostol Pablo, ang kadtong giingon nga mga ginikanan mao mga Israelitas mitabok sa dagat, matud pa ni Apostol Pablo gibautismuhan sila sa dagat. Og dinhi sa bag-ong tugon sa panahon ni Juan Bautista, bisan nga kadto bautismo lamang sa paghinulsol, paghatag o gagianan sa manluluwas,
gagamit gihapon og tubig. Unya sa bautismo ni Yeshua nga diin ang magperform niini unang-una ang mga apostoles, gagamit gihapon og tubig. Sa diha nga nagwali ang mga apostoles sa maayong balita mahitungod kang Yeshua, sa diha nga adunay nituo og nidawat, matod pa ni Apostol Pedro sa Buhat Kapitulo 10 Versikulo 47, atong basahon mga isoon, aduna bay makasalanta sa tubig aron dili bautismuhan sila nga na nagpakadawat sa balaang Espiritu sama kanato. Mga higala, at the time sa sayup pagayon himugso ang congregation nga gitukod ni Yeshua sa panahon sa mga apostolis, adunay mga nakadawat og balaang Espiritu. Gani makita to ilhanan nga nakadawat sila og balaang Espiritu kaysa diha nga nikunsad ang balaang Espiritu sa mga apostolis ni adtong Day of Pentecost. Adunay nakita nga daw dila nga kalayo nga mipatong silang tagsa-tag sa kaulo. Mausab ka na ang hitabo sa panimalay ni Cornelio. Busa na confirm nga nakadawat sila sa balaang Espiritu, pero bisan pa niya na gikinhanglan gihapon nga sila bautismuhan pinagi og tubig. Mausa diha nga gikawalihan kining mga tawhana nga ilang giwalihan kani adto, unya nituo og nidawat sa maing balita, unya gikinanglan nga sila bautismuhan, matod pa ni Apostol Pedro, adunay bay makapugong o makasalanta sa tubig nga dili kabautismuhan kining mga tawhana. Ug unya padayon, usa sa minsahiro sa atong makagagahom o sa manluluwas nga si Yeshua, usa ka ebanghelista nga si Filipi, sa diha nga nagwali siya yang nawalihan ang usa ka eunuko, atong adtuon ang buhat, mga buhat 8 sugod sa 36 paingon sa 39. Ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot silag tubig ug ang eunuko miingon, tanawa ana ay tubig, unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo? Ug si Felipe miingon, kon ikaw nagatuo uban sa tibuok nimong kasing-kasing, mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Yeshua Misaya mao ang anak ni Yahweh. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa. Og silang duha si Filipe og ang eunuko na naog ngadto sa tubig, og iyang gibautismuhan siya. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Filipe gisakgaw sa Espiritu ni Yahweh, og ang eunuko wala na makakita kaniya, og sa iyang panaw mipadayon siya nga nga malipayon. Dinhi mga higala, samtang giwalihan ang usa ka eunuko mahitungod sa maing balita, unya logically nagtudlo, naghisgot si Filipe og bautismo diha sa tubig. Nganong miingon kita niini tungod kay sa diha nga nituo na ang usa ka eunuko, sa diha nga nakakita sila og tubig, niingon ang eunuko, ana ay tubig, unsa pa may nakaulang nga dili ako mabautismuhan? Mauto nga ang kulang kinanglan masayran ni Filipe
kung tinuod ba nga nagtuo ang usa kayuno ko nga si Yeshua, anak ni Yahweh, anak sa labaw makagahom. O sa diya nga na-confirm na nga nituo nang naog silang duha sa tubig o gibautismuhan ang usa ka yunoko. So dinhi mga higala, gikan pa sa panahon ni Moises, adun na gayoy bautismo sa tubig. Bisan pa sa panahon ni Juan Bautista, nga bisan kadto bautismo lang alang sa paghinulsol. Kana atong makita sa Buhat Kapitulo 19, apan gagamit gyapon og tubig. Og diha sa bag-ong tugon nga hangtod karong panahuna nga mao ang bautismo ni Yeshua, it was a great commission. Unang-una, ang gisugo mao ang mga apostoles nga himoong tinun-an ang tanang kanasuran pinagi sa pagbautismo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak og sa diha nga gihimo na ang pag himong tinun-an sa mga apostoles. Nagwali sila pagsugod nila og paghimong tinun-an. Ilang nawalihan ang panimalay ni Cornelio usa ka hintil sa diha nga nidawat sa maing balita unya musabitar sa bautismo, atong makita nga ang mga apostoles naggagamit sila og tubig. Busa ang mode of baptism o kung elemento ang hisgutan nga nagapadayon hangtod karon nga ma-perform sa tao bautismo nga sugo ni Yeshua Messiah, mao ang bautismo sa tubig. Og unya mga higala, ang paagi kay magamit man og tubig, unsa may paagi diha sa paggamit og tubig? Ang tubag mao ang lubong. Immersion. Doon na may mga pundo karon sa tinuhan nga ni sagupod sa gitawag og bautismo. Ang problema kay ang uban pouring, ang uban pod sprinkling. Mga higala, tungod sa pagpahiuyon, pagjustify sa doktrina, aduna nakita karoy makita nga Biblia nga ang mabasa bunyag dili bautismo. Tungod kay ang bunyag sa Grigo rantidzo, wisik, sprinkling. Busa naanaroy Biblia nga bunyag kay aron muhaom ang wisik. Pero originally mga higala sa Hebreo pag gayod gikan kay ang bisan ang New Testament kun bag-ong tugon nasulat kana sa Hebreo or Aramaic. Pero ma-Hebreo man og Aramaic, pulos kana pinulungan sa mga Hebreo people. Unya didto sa Hebreo tevila, unya ang kahulugan ni ana is immersion. Maong nga diha sa ancient translation kay mo manay unang hubad from the original manuscript, from the Hebrew manuscript, ang Greek baptizo na dito or baptizo. Unya kun atong subayon ang kahulugan sa baptizo or baptizo is immersion gihapon. Mao nga diha sa English from the word baptizo, eksakto ang baptism kay may pagka-transliteration ra kana, baptizo, baptism. Unya may pagka-transliteration gihapon diha sa Bisaya nga bautismo. Og
ang buot ipasabot nining bautismo gikan pa sa tiwila o sa baptizo, immersion or lubong kun tuslob. Now dinhi sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4 atong basahon mga higala. Roma kapitulo 6 bersikulo 4 ato ng pangitaon mga higala. Roma 6 bersikulo 4 busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga ang Mesiya gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Now ang uban niini nga bahin sa kasulatan ila kining gi interpret into spiritual nga dili gyud kuno literal nga bisag walay action o wala pay bisan unsa lang nga modo baptism, immersion ba, sprinkling ba, pouring ba, pero sa spiritual application nalubong uban sa Misaya. Pero mga higala o mga igsoon, logically mas makita nato, ma-apply nato ang pinaka-appropriate nga mood of baptism ngadto sa tubig nga mao ang lubong. Tungod kay atong huna-hunaon pag-ayo nga sa diha nga namatay si Yeshua, literally gilubong siya. Gilubong siya sa yuta, unya nabanhaw siya sa ato, panigawas po siya sa lubnganan. Doon naging literal nga nahitabo nga gilubong si Yeshua ang manluluwas. Busa, pagka nalubong kita uban kang Yeshua, it is understood nga ato gyud pod nga makita nga ang application gyud ang mode of baptism nga ilubong gayod sa tubig. Doon na bitaw istorya usa ka pastor nga nagtudlo ining lubong nga bautismo ugunya kay sa diha nga mo perform siya sa bautismo sa ila ang grupo sa tinuuhan pouring man dili man immersion unya doon naman siya katabang unya doon ay iyang hayop baka namatay sumala sa istorya karon ipalubong kay og naahatog kamatay naluok man to ipalubong sa iyang katabang iyang buhi di Goroy nga ito sa kadapit nga diin dito ilubong kunya kay tungod sa nahimong teaching nga ang lubong kunya ang bautismo lubong pag-abot sa akto pag-perform nag-bubuan raman og tubig di mo to'y gi-apply sa buy ang baka igo lang gi buwan gi pisik-pisikan og bunbon. So nagbutaw-taw ra. Karon nabaho naman. Mauto nga niingon ang pastor nga giunsa man ni mo paglubong? Ako lang gi buwan og kwan, bunbon, yuta. Kay ako mang nakita nga ang bautismo ang gitudlo lubong apan pag-apply ni mo pastor, buwan raman og tubig. So ingon ana dapat masabta nato nga dili pouring paglubong lubong gyud na. Og unya dinhi ma-apply nato ang gitawag og logical
by necessary inference naagi atong makita nga correct implication nga ma-imply nato nga lubong gayod ang bautismo diha sa tubig. Now, atong balikan ang Juan 3:23 nga matod pa diha sa Juan 3:23 nga si Juan nagpangbautismo sa inon duol sa salim kay dito daghan man ang tubig. So kanang punto nga daghan ang tubig, kinanglan ato kining masabtan nga ang bautismo kinanglan gayod ilubong ang tao nga bautismuhan. Kay daghan man ang tubig nga gikinahanglan. Dili mahimo nga malubong ang tao sa usara ka baso nga tubig. Mao nga si Yeshua miadto sa Jordan. Sa Mateo 3, ang yunoko nga gibautismuhan ni Filipe, ang nagbautismo o gibautismuhan nanganaog dito sa tubig. Makanaog ba? Makakanaog ba ang tao sa usa ka baso nga tubig? So dinhi atong masabtan nga ang tao nga bautismuhan adto gayud sa daghan nga tubig, manaog ka dito sa tubig. So dinhi ato gayod nga masuta, makita nato nga lubong gayod ang bautismo. Kay kung dili pa lubong, mahimo man nga mukuha lang og gamay nga tubig. Dili na manaog sa tubig. Apan ang gipangbautismuhan sumala sa kasulatan, ang mga makita nato sa biblical history, ang mga gipangbautismuhan nga nanganao gayo dito sa tubig. Pero naay atong makita karon nga practice sa bang tinuhuan mga higala na bali. Tungod kay instead ang tao mo'y manaog dito sa tubig, sumala sa kasulatan, ang tubig may musaka. Kunya, imubo sa agtang, isablig. So, nabalit-ad mga higala o mga iksoon. So, dinhi mga higala, tinaw nga masabtan nato nga ang husto nga bautismo diha sa tubig, ilubong gayo diha sa tubig. O sumala na sa atong hisgutan, sa unahan nga ang termino kun pulong nga gigamit sa original pa nga kasulatan nga mao ang tevila o sa ancient translation baptizo sa Greek nga kini pulos nagkahulugan nga lubong. O tungod kay nagamit man og tubig, daghan nga tubig, nanganaog sa tubig, tinaw nga atong masabtan nga ang matuod nga paagi sa bautismo nga magamit og tubig, ilubong gayud sa tubig mga higala o mga igsoon. Mauna nga kamong naminaw karon kung kamo nakadawat man o bautismo. Apan, ang tinuo dili man bautismo ang nadawat sa kinabag-an karon kana mang gitawag og bunyag. Na kanang pulong bunyag, wrong term kana gikan sa tevila o sa baptizo. Kay ang kahulugan sa tevila o baptizo, lubong. Ang bunyag kay rantizo man. Dili man rantizo. Dili man rantizo sa Greek. Baptizo man. Busa, wrong term ang bunyag. Og unya, kung atong mahinabi ang nagasagop nining maong pagtulon-an nga nabunyagan kuno sila,
Pero madungog po nato nga inikuha na sa certificate dili man rantizimal certificate ng litokon, baptismal certificate man gihapon. So dapat bautismo gyon, dili bunyag, dili rantizo, baptizo ang original Greek nga husto ang bautismo. So susiha ninyo mga higala, kamo nga bisan pag bunyag unya nakakupot mong certificate nga baptismal certificate, pero susiha ninyo kung kamo nakadawat man og bautismo sa inyong pundok. Susiha ninyo kung gilubong ba kamo sa tubig. Kay maogayod ka na ang husto nga paagi sa bautismo. Dili bubo, dili wisik. Lubong mga higala sa tubig. Busa, kinanglan, pamalandungin ninyo mga higala. Kay ang husto nga paagi sa bautismo diya sa tubig, maugayod ang lubong. Unya, atong hinumduman nga ang bautismo sa kasugo, dako kayo o kahimuan alang sa kaluwasan. Busa, dili na to. Tiaw-tiawan, kinanglan atong susihon, kinanglan maoy atong masagop ang husto nga bautismo mga higala o mga isuon. Sa dili pa ta mo padayon ngadto sa unahan atong paminawan ang usa ka espirituanon nga awit. See you.
Daghang salamat sa usa ka mensahe sa awit. Mga higala nining atong ipadayo no ang ato ang paghisgot sa mga butang nga dunay dako kang kalambigitan ng ato mga kinabuhi. May tungod nining bautismo. Nining higayon na atong himuon ang sumada. May tungod nining bautismo nga sukad sa atong pagsugod ug hisgot do natay mga punto nga atong sugutan nga naglambigit nining maong bautismo ato karong sumadahon una nga si Yeshua nagasugo gayod may tungod nining bautismo diha sa bagong tugon o nagpadayon hangtod karon. Ang Mateo Kapitulo 28 Versikulo 19 nga matod pa ni Yeshua himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran pinagi sa pagbautismo sa ngalan sa Amahan o sa Anak. Higala, unfair kung dili apil ang tanang kanasuran. Unfair kung dili tama apil sa iyang sugo mahitungod ni ining bautismo. Tungod kay ang sugo, himuong tinun-an ang tanang kanasuran. So kung ang pagbautismo taman lang sa panahon nga buhi pa mga apostoles, unsaon man pagkahimong tinun-an ang tanang kanasuran kung ugaling nawagtang na unahunong na kining bangong bautismo. Mao gyapon sa Marcos 16:15 ngadto sa 16 nga matod pagyapon ni Yeshua iwali ang maing balita ngadto sa tanang binuhat ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Pagkatanang binuhat mga higala ug mga igsoon, kung ugaling matod pa sa uban, giwagtang na, wala na ang sugo sa bautismo, ug kun ang sugo sa bautismo, alang lang kanila sa panahon sa mga apostoles, unsaon man, pagka tuman ni ining tanang kanasuran nga ang bautismo kabahin man sa maing balita. Sa diha nga iwaling maing balita mulambigit man kining bautismo nga sa diha nga mo tuog mo dawat ang tao kinahanglan man bautismuhan nga sumala pa ni Apostol Pedro sa Buhat 2:38 pag hinulsul kamo ug magpabautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Yeshua Misaya alang sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga balaang espiritu. Ug sa Marcos 16:16 matod pa ni Yeshua ang mutuo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. O ang mga teksto
nga naghisgot nga naluwas na o nahinluan na sa sala pinagi sa kamatayon ug dugo ni Yeshua, diin wala na maghisgot o wala na hisguti ang bautismo, wala magpasabot nga giwagtang na ang bautismo. Ang gipadayag sa maong mga teksto, mga higala bahin sa kaluwasan, mao lamang ang aktor ang manluluwas, ang aktor sa kaluwasan nga si Yeshua the Messiah. Kadtong gisultian sa maong mga teksto nga naluwas, nahinlo na pinagi sa kamatayon ug dugo ni Yeshua, pulos kadto gibautismuhan. Ang tao karon nga gusto nga mahinluan sa dugo ni Yeshua, kinahanglan siya nga mabautismuhan, mga higala. Ug unya dinhi sa maong sumada atong na hisgutan, atong napasabot nga ang ngalan nga gamiton diha sa pagbautismo mao lamang ang Yeshua. Base sa Biblia nga atong gigamit dinhi, atong makita, atong mabasa. Usanay ni Buhat 2:32, Buhat 19:5 nga ang bautismo ang gamiton nga ngalan mao ang ngalan nga Yeshua. Og ang maong balaang kasulatan nga atong gigamit nga Yeshua mo itong nabasa, gisuportaan kini sa mga witnesses, sa mga kasaysayan, sa naglain-laing mga basahon, sa naglain-laing pundok sa tinuuhan nga angalan sa manluluwas mao ang Yeshua. Busa mga higala, gikinhanglan o pamalandungin ninyo nga ang matuod nga bautismo nga i-perform nga magamit og tubig, ilubong sa tubig, kinhanglan ang authority nga o kagahom nga siya adunay authority sa paghimo sa bautismo og kagahom paghinlo sa sala mao lamang ang ngalan nga Yeshua. Ug unya bag-o pa lang atong naisgutan nga ang husto nga bautismo diya sa tubig mao ang lubong, mao nga sulod na sa pila ka higayon atong gipasabot pag-ayo ang husto nga bautismo nga nagapadayon hangtod karon og nga kinanglan nga ato kining madawat, atong matuman ang sugo mitungod sa bautismo kay kinidako kayo galambigitan sa atong kaluwasan. Buhat 2:38 matod pa ni Apostol Pedro, pag hinulsul kamo og magpabautismo ang matag sa kaninyo sa ngalan ni Yeshua Misaya alang sa kapasayduan sa inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa nga balang espiritu. Sa Marcos 16:15-16 matod pa ni Yeshua, iwalin ninyo ang maing balita ngadto sa tanang binuhat, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Busa kinanglan higala nga imong madawat ang bautismo, lamang kinahanglan nga ang husto gayod nga bautismo ang imong madawat. Mga higala og mga igsoon, sanglit do na pamantay dutay nga panahon, mo palain kita og tupiko. Pagsugod pa lang nining maong program, ato kining giingon nga talagsaon kining nga programa. Nganuman, sa kadaghan kaayo nga mga programa, religious program sa kahanginan, nagkahiusa sila sa ilang gisangpit, sa ilang gisimba
ngalan, isip ngalan sa langit nung amahan o sa makagagahom, ngalan sa manluluwas, mga titulo sa makagagahom o sa manluluwas, nagakahiusa sila. Nga diin sa ato ang pagwali dinhi, makita nga lahi ang ilang pagsangpit, lahi pud ang atong gisangpit. Busa talagsaon ang programa nga gituki ang mahitungod sa ngalan sa labawng makagagahom ug ngalan sa manluluwas. Tungod kay atong nakita nga adunay mga Biblia karon, ang kinabag-an sa mga Biblia karon wala magtug-an sa tinuod, mahitungod sa matuod nga ngalan sa makagagahom og sa matuod nga ngalan sa manluluwas. Mga higala, hesitant unta ta nga mulitok niini. Dili ta gusto nga mulitok niini. Nga muingon kita nga ang kinabag-ang Biblia karon wala magtug-an sa tinuod, may tungod sa ngalan sa labang makagagahom o sa ngalan sa manluluwas. Gani nahitabo nga aduna kitay nahimo nga diskusyon dinhi nga atong gipaningkamutan, nga atong mapakita nga ang Biblia kinahanglan atong masuta kun ang ubang Biblia nagatug-an ba sa tinuod. Higala atong makita karon nga adunay mga hubad o mga version sa Biblia nga makita nato nga dishonest nga translation. Sa musunod pang mga broadcast nato, mga higala, sundan ninyo kini maong programa, atong makita og inyong makita nga tinuod ang atong gisulti nga ang kinabag-an karong Biblia nakahimo og gitawag nga dishonest translation, dishonest version, particularly may tungod sa ngalan sa labang makagagahom o sa langit nung amahan o sa atong manluluwas. Mao nga aron sa pagpamatuod nini atong subayon ang mga kasaysayan. Ang Congregation of Yahweh, una nga atong tukion may tungod sa ngalan sa labang makagahom o sa langit nung amahan. Unya, tapos nga ato ng mapabati dinhi ang mga dokumento, mga kasaysayan, ato nang makita kung tinuod ba ang akong gisulti nga ang kinabag-an karong Biblia wala magtug-an sa tinuod, unya nakahimo og dishonest translation and version, mga higala og mga igsoon. Sa kapamubo sa panahon, mga higala, magasugod kita sa pipila ka mga punto atong sugdan may tungod sa ngalan sa langit nung amahan. Usa ka ecclesiastical writings. Now, dili lang kay ecclesiastical, meaning mga basahon sa nagkalain-laing pundok sa tinuuhan, kundili sa mga secular references usab. Apan ato unang sugdan karon sa usa ka ecclesiastical writing, dini sa Review and Herald, December 16, 1971, The Advent Review and Sabbath Herald, Weekly International Edition from the Seventh-day Adventist Church. Yahweh is the name that identifies the God of the Hebrews, where the Philistines worship Dagon,
the Egyptians Ammon and the Amorites Milcom, the Hebrews worship Yahweh. The title God is applied to false deities. So timani ha, ang titulo nga God is applied to false deity, matod pa sa basahon sa Seventh Adventist, in the scriptures as well as to Yahweh. Hence, it's not a term by which one can be distinguished from the other. When the voice said, "I am Yahweh," there was no doubt in any listener's mind as to the identity of the speaker. He was the God of the Hebrews. So far as is known, no other peoples called their God by this name. Someone may ask, Padayanta, why Yahweh and not Jehovah? Yahweh is a transliteration of the divine name based on its most likely pronunciation. We chose to use the form Yahweh, which represents almost certainly the way the patriarchs and prophets pronounce the divine name. The fact that Yahweh was the creator gave him the authority to make the Sabbath and command his people to rest on that day. The fact that Yahweh was the creator gave him the authority to make the Sabbath and command his people to rest on that day. Anciently, only those who worship Yahweh kept the Sabbath. Therefore, the keeping of the Sabbath was a sign of a Yahweh worshiper. Higala, tungod sa kagipot sa atong panahon, ato kining padayunon, tungod kay wala pa nato mahingpit mabasa kining ni ang maong bahin sa maong basahon. Pandin hilang una kita kutob ako kining tapuson sa hamubo nga pag-ampo. Amang langit no nabayawi, dalaygon ka sa walay katapusan, hari ka sa tibok universo, hinaot nga kinimong programa ang nagapatalinghog karon, ikaw mo ay magagiya kanila, magpasabot sa tinaw nga mga kamatuoran nga atong napaabot nga dito kanila. Kining tanan, akong ipaabot di kanimo, pinagis gamhana ngalan sa imong bugtong anak ug among maluluwas nga si Master Yeshua Hamashiach. Hallelujah. Kitay igong panahon. Kung kamo adunay mga pangutana, text sa cellphone number 0930-689-0074. Hangtod na lang sa sunod higayon. Sunda og paminawa ning maong tulumanon dinhi sa samang takna og istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.